mga tita! It's Adam again. How are you today? I hope you're doing well. For today's video, Adam and Dazi will go swimming. Kini nga swimming pool din hindi ni sa inside sa among school. Pwede ra magligo og walay klase. Ang bayad 20 baht. Naay duha ka swimming pool din hi. Swimming pool for the small kids and swimming pool for the big kids. Kaning for kids, tagaliog ni Adam so dili ra kayo siya mahadlok. Pwede ra siya kalakaw. Si Adam enjoy kaayo. Tan-awa ra gud muambak siya nga wala gyoy kahadlok. Short ra kaayong among video this time kay wala mi taga video. Dili pwede biyaan, especially si Adam, kay mukalit lang og ambak, unsaon na lang. Amo ang gisulayan nga butangan siya og life jacket or floating jacket, pero di siya ganahan. Ate Dazi, dili na kailangan hawiran, kay ang tubig taman lang sa iyang dughan. Ako ana silang giingnan nga muuli nami, pero niingon sila dili pa. Dinhilang ni taman ang among video. Salamat sa pagtan-aw. God bless you. See you again.